Hello guys! Welcome to my vlog. Nagamata karon og ginataang saging. Ginataang saging, simple ra kaayo siya. Yan, saging. Gipabukal nato siya together with the gata. And after siya maluto, ato na siyang butangan og sugar. Yan, simple. Simple kayo siya, pero pwede na siya pang daily meals. Oh, parehas karon nga lockdown. So, kinahanglan kita mag-practice tagkaon og saging. Walay bugas. Kasabot? Stay tuned. After maluto, ato ipakita ang finished product. Thank you! Saging. Diba? Sayaw na po ka anak dahil. Finished product. Lami na siya. Pwede na di mo ka bugas ano eh. Kay lockdown taron. Kaon na Eliza. Kaon! Kaon kay picturean ka mami. Ibutang ko. Sige na, kaon na. Ibutang doon sa imong Kaya wala tay bugas karon. Kaon na taning saging. bulsa sa imong sanina. Bulsa na may bulsa. Ano sa mama na sige ngayon niya.